We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Katod namon pinakadagkog, pinakuling balita sa Mindanao. Ako sa Technocam. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Mas hugot nga screening sa mga tao pasulod sa borders sa Davao Region ginaandam na. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek, gilauman nga karong simanaha magpagula og guidelines alang sa mas hugot nga pagpatuman sa border control sa Davao Region. Wala pa'y guidelines, labot sa mas hugot nga pag-screen sa mga taong musulod sa tanang border sa Davao Region. Sumala ni DILG Region 11 Director Alex Roldan nga gina-consolidate pa nila ang mga komento ug suhestyon sa mga LGU kini aron magkauyon ang tanan sa mga sumbanan. Sa inisyal nga nasabutan sa Regional Interagency Task Force, essential lang nga lakaw ang pasudlon sa rehiyon o mga authorized persons outside residence kon apor. Apan kung dili importante ang tuyo o mulaag lang, kinahanglan nga magpakita og negative result sa RT-PCR test. Mag-set up og resolution nga mao'y guidelines para sa local government units. When we say guidelines, dili ni siya implementable until nga ang local government units mag-set up og iyang paglingong executive order for its implementation. You have to remember nga in the end, it is the local government who is going to implement this. Gipasabot sa opisyal nga kinahanglan kini nga ipatuman subay sa suhestyon ni Davao City Mayor Sara Duterte aron mapugnan nga musaka ang kaso sa COVID-19 sama sa Metro Manila kung asa nagkulang na ang mga pasilidad. Giklaro sab nga dili lockdown ang ipatuman kundili border control lamang. Doon ay mga gikan sa mga high-risk areas na munaog sa Northern Mindanao then mag-bus pa sa Davao. Ako yung uban dito sa Central Mindanao yung mag-bus pa sa Davao. So how do we control that? Dili man nato necessary nga i-close but rather i-make sure lang nato nga low risk. Managlahi ang komento sa publiko sa ipatumang pulisiya. Kung i-close na, mas mahang pag-ito atong ekonomiya kay maproduksyon o ang panarabaw sa mga tao, mawala. Basta kayuhan day, sugot ko. Oo. Tek, gina-finalize pa sa karon sa Regional Interagency Task Force ang kining guidelines o gilauman nga posible nga sa Thursday o di ba kaha Friday kini ipagula. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Nagpaabot si Mayor Beng Climaco nga ibutang sa mas istriktong quarantine classification ang Zamboanga City. Karong anaa sa critical level ang COVID-19 cases sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report.
Nang hinaot si Zamboanga City Mayor Beng Climacco nga aksyon na sa National IATF ang hangyo niini nga ibutang sa MECQ o ECQ ang syudad bisan sulod lang sa 15 ka adlaw karong critical level na ang COVID-19 cases sa syudad. Kini aron makatabang nga makaginhawa ang mga ospital tungod sa kadaghang naka-admit nga COVID-19 patients. Zamboanga City's COVID situation is in a critical level, and this is aggravated by people's lack of discipline and social responsibility, eating in public, and not following the need for face mask, face shield, and social distancing. Samtang buot sa Zamboanga City LGU nga magdugang og 2,000 hangtod 3,500 bed capacity sa mga isolation facilities sa syudad. Sa Don Pablo Lorenzo Memorial High School, andam na ang 100 beds isolation facility ug ablihan na sab ang Cristino Paragas Memorial Hospital sa Barangay Kinipot para mudawat og COVID-19 patients. Samtang 7 ka bangko sa syudad ang naka-lockdown human dunay mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod niini, buot sa Zamboanga City Bankers and Financiers Association nga limitahan ang banking hours sugod alas 9 sa buntag hangtod alauna sa hapon na lang base sa ilang gipasang resolusyon. Miabot na sa 6,483 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,587 ang active cases, suman 4,646 ang nakarecover na ug 250 ang namatay. Sa General Santos City, sa unang adlaw sa border restriction sa syudad ni atong Sabado, gipangitaan og ID ug QR code ang mga mangagi sa checkpoint kay alang na lang sa essential travels ang makasulod gawa sa Gensan. Duna nay 2,497 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 158 ang active cases kay 2,248 ang naayo na ug 91 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga Katalunan Grande ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Misa ka na sa 14,583 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 382 ang active cases, sumanatala ang 13,527 recoveries ug 688 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka opisyal sa Philippine Coast Guard ug 2 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang 33 anyos nga lalaking taga Philippine Coast Guard, 15 residente sa Barangay Makabalan. Samtang ang 2 ka 30 anyos nga mga lalaking pulis nga taga Barangay Gusa, asymptomatic usab. Ana-ana sa 5,001 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 538 active cases, suman 4,245 ang nakarecover na ug 218 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gitagsa man ang community fund raise sa usak simbahan o kasundaluhan sa Mabini, Davao de Oro. Apan, magpanuko ang mga mag-hoard tungod sa mga gipang paskil. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Daghang tao ang milinya sa gilusad nga community pantry sa usa ka simbahan sa Mabini, Davao de Oro Domingo sa buntag. Klase-klaseng gulay, lamas, isda, bugas ug groceries ang gipanghatag ngadto sa mga kabus ug nanginahanglan. Mato ni Father Emerson Luego, Parish Priest sa Senior Santo Niño Parish. Karaghanan sa maong produkto gipalit nila sa local farmers, samtang aduna usay uban nga gidonar. I hope kining gihimo ron makatakod sa uban. We've been hearing this in Manila. Sa kapresko o kadaghan sa mga gulay, makaibugay kining puniton. Apan daw magpanuko ang bisan si kinsa nga muhakot og daghan tungod sa mga paskil nga nagpahinumdom sa tanan. Kini sama sa itlog nga kumuha lang ng pang-agahan, hindi pang leche flan. Isang pack lang na asukal, mahal ang insulin. Isa-isa lang ang delata, masisira ang abrelata. Huwag kang umalis na umaapaw ang bitbit. Sa maong community pantry, kaalayon sa simbahan ng 1001st Infantry Pag-asa Brigade. Wala mo sa ito mga nutrition, sir. Dagang pasalamat kanang sa pagtabang mo. Salamat sa paghatag. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa Taguluan, Misamis Oriental, usa ka uyuan nga gingong mipatay ug bata arestado sa kapulisan, samtang usa ka bagong panganak nga baby napalgan sa Pagadian City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Sara, kaping usa ka tuig nga batang babae patay human madagmalan sa mismong uyuan niini. Samtang sa Pagadian City, usa ka batang himugso napalgang naglutaw sa sapa sa usa ka barangay.
sa Pagadian City. Patay na dihang nakitaan sa mga residente sa kasagbutan ibabaw sa buntod sa Zone 7 New Santa Cruz, Kugal-Kugal, Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Ang batang babae human gipatay sa uyuan ni ini. Gibilin kuno sa inahan ang bata sa igsuong babae. Apan milakaw kuno kini ug nabilin ang biktima sa ka-live-in partner sa suspect. Suspect mangod nakahigayon siya kay ang iyahang ka-live-in partner gisugo og palit sudan. So pag nagkuha ng suspect nga siya magbantay sa bata. Nya pagbalik sa iyahang live-in partner nga gikan nagpalit og sudan, wala na silang duha diha apil ang bata. Misaka kuno ang suspect sa buntod dala ang bata, apan pagbalik nag-inusara na lang kini. Ipangita namo nawala ang bata unya natingala mi kay nganong apil ang iyang uyuan nga moy gibilinan. Ang nawala pod sa abot mga 10 or 5 minutes. Nigawas ang iyang uyuan, nibahada dinha, nitugbong siya. Grabe na kay kasingot. Unya murag balisa siya ba, dili siya makahimutang. Butong nakaduda mi sa iya. Tingala lang ko kay nag-iim na akong kumari gyud maring ang aman inalo ko atong nakasala kuno nga maring asa baka ang bata. Sa inisyal nga investigasyon nakaangkon ang bata og tulo ka liki sa ulo ug mga samad-samad sa kamot. Gipa-autopsy sa pamilya ang bata aron masuta ang hinungdan sa pagkamatay ni ini. Midumiling mihatag og pahayag ang suspect. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang krimen ug kung nakagamit ba og illegal nga droga ang suspect. Di po na mo makuha kung sa iyahang motive nganong nahimo niya. Kay kani kunong bata is kuan kuno ni sigon sa kung na siren na kuan sa mga palibot pod. Na ako yung mga gipang tawagan dito nga kaning bata kuno mangila kuno ni kung dili tong iyahang kuan ginagbantay. Samtang sa barangay Balangasan sa Pagadian City, napalgang patay ang bagulang nahimugsong bata nga naglutaw sa sapa sa maong barangay. Gidala na sa mga pulis sa punerarya ang lawas sa bata. Sara ginatun-an pa karon sa kapulisan kung murder o parricide ba ang ipasakabatok sa suspect. Og samtang ginasuta pod sa kapulisan ang mga CCTV footage aron mailhan kung kinsa katong naglabay sa bata ngadto sa sapa. Sara. Okay, dagang salamat, Ethel Ipanag. Nagmalampuso ng Labor Day Virtual Job Fair sa Department of Labor and Employment Region 11. Ang report ni Sheila Vergara Rubio. Miabot sa 27 ka employer ang misalmot sa virtual celebration sa Labor Day sa Dole 11, pinaagi sa 2021 Trabaho, Negosyo, Kabuhayan, Job and Business Fair. Kapin 300 ang shortlisted candidates ug gatusan ang hapit na madawat nga aplikante. Samtang 38 ang gilayong gihire nga kasagaran, service crew, warehouse or delivery checker, accounting staff, customer service representative, accounting specialist, sales representative ug mission operator. Laing highlights sa event mao ang awarding sa COVID-19 Best Resilient Employee per Industry or Sector. Ang 19 awardees sa Davao Region nakadawat og Certificate of Entitlement for Livelihood Starter Kit nga nagkantidad og 30,000 pesos. Samtang sa Dole 11 Provincial Field Offices, mi-award usab og kapin 33 million pesos nga Livelihood and Emergency Employment Grant sa 13 accredited co-partners nga dunay kapin 6,000 ka beneficiaries. Mapasalamaton ang Dole sa tanang misuporta sa maong kaugdahan ug gilauman nga paday makahatag og oportunidad sa mga mamumuo. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, 5 ka mga itoy ang nangamatay human giatake kuno sa dili matino nga mananap. Ang gikatingad-an kay daw gisuyop ang dugo sa mga itoy. Dugang detalye sa report ni Saril Chavez. Nahikurat ang mga residente dinhi sa Block 0 Phase 2 Habitat Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Human nga ilahang napalgan nga nangamatay ang 5 ka mga itoy sulod sa ilahang compound. Sigon ni Maricel Lorenzana, bandang alas 12 sa gabi niadtong Domingo, nakadungog sila og syagit sa mga itoy. Hinungdan nga migawas sila og didto nila nakita nga nangabungkag na ang mga lawas sa duha ka mga itoy. Ug sa ilang pagpangita palibot sa compound, laing 3 pa ka mga itoy ang napalgan nga patay na sab. Pamong gitan-aw wala na mga tinailagi sa kanang bua ka nang nangagawas ng mga atay makita na niya walay dugo, wala gidugo. Wala gidugo, magisuyop ang dugo ba. Tungod sa itsura sa mga itoy dihang nangamatay, palaisipan gyapon sa mga residente kung unsa ba nga mananap ang nagpaluyo ni ini. Gani karon akong gihawiran
ang nag-inusarang itoy nga misurvive sa insidente. Aduna kuno sila'y nakita nga daw itom nga iro nga ginatuuan nilang mo'y miatake sa ilahang mga alaga. Apan wala na nila kini nasapon tungod paspas midagan palayo. Ang insidente nakaabot na sa barangay official sa Indahag ug tambag nila ngadto sa mga residente nga magdoble amping sa ilahang mga alaga. Labi pa nga dili kini ang unang higayon nga nahitabo kini sa lugar. Inubanan po sa dinhi sa barangay nga marubing-rubingan po sila dito. Pero so far ang among mga tanod maapil man sila dito og rubing. Adto lang gyud nga panahon nga muna to ang nahitabo. Wala pa'y pahayag ang City Veterinary Office sa Cagayan de Oro labot sa mong insidente. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Makasinati og init nga panahon ang tibok Mindanao sumala sa pag-asa. Posible gihapon makasinati og panalagsang pagdag-om og mga pag-ulan ng pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula, Barms, Oxargen ug Davao Region sa hapon ug gabii. Apan sagad sa mga lugar sa isla makasinati og init nga panahon karon ug so maabot sa mga adlaw ilabi na sa udto. Easterlies gihapon ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa Mindanao. Lauman ang init nga panahon, busa dunay tambag ang pag-asa sa mga tawo mogawas sa ilang mga panimalay. Ug ato po dahil ginaabisuhan ang ato ang mga kaigsuunan nga kung mahimo magsigi og inom og tubig ug mag-wear lang og mga light clothing nga mga material. Kung mahimo po dili sila magdugay og painit under sa kainit sa adlaw para nga ma-avoid nato ang mga heat related nga mga illnesses. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Daing batch na usab sa bakuna kontra COVID-19 ang miabot sa mga syudad sa Davao ug Zamboanga. Ano ang report ni Argil Relator? Sabado sa buntag miabot sa Davao International Airport ang 28 boxes o 44,400 doses sa Sinovac vaccine nga alang gihapon sa mga anaa sa A1 priority list o ang mga healthcare workers sa rehiyon. Busa ana-ana sa 103,600 doses sa bakuna ang nadawat sa rehiyon gikan sa national government. Sa dato sa DOH-11, 100% na sa eligible A1 priority sa Davao Region ang nabakunahan na sa first dose ug 39.4 niini ang nakakompleto na sa second dose. Samtang, gipahigayon sab ang symbolic vaccination sa mga anaa sa A4 priority list o ang mga trabahante sa gobyerno didto sa Southern Philippines Medical Center. Napulo ka mga empleyado sa dole ang nabakunahan. Sa Zamboanga City, miabot na ikalimang batch sa Sinovac vaccines nga anaa sa 25,200 doses alang sa mga senior citizen ug dunay comorbidities sa Rehiyon 9. Karong semana kini iapod-apod sa Zamboanga del Sur ug del Norte, Sibugay ug Isabela City sa Basilan Province. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Vaccination rollout alang sa mga senior citizens sa El Salvador City sa Misamis Oriental sugda na ugmang adlaw. Gikatakdang magsugod ugma ang first dose sa vaccination rollout sa mga senior citizens sa El Salvador City gamit ang Sinovac vaccine. Target nga iturok ang moabot sa 1,240 ka doses ngadto sa tanang barangay sulod sa 5 ka adlaw. Magpalista lang una sa assigned midwife sa ilang barangay samtang katong adunay comorbidities nga naay maintenance nga tambal kinahanglan una og medical certificate gikan sa ilang doktor. Magdala sa og duha ka valid ID ug padayong sundon ang health protocols. Usa ka balay ang nasunog sa Lalal, Lanao del Norte. Mga biktima nanawagan og tabang. Samtang tulo ka balay sa Butuan City naugdaw. Ani ang detalye. Wala na'y panimalay ang pamilyang Bautista sa barangay Lanipaw human sa ilang pagbalik gikan nagsimba kagahapon kay gilamoy kini sa kalayo. Sa diyang nabalitaan nila dali silang nanguli apan ulahin na ang tanan. Daw naman sa saog buog tubig. Dako naman jud kayong kalayo. Electrical short circuit ang anggulong ginatutukan sa kabumbiruhan nga ugat hinungdan sa sunog. Wire gamit sa ilang katong 3 guns nilang sakit. Kuan kanang series ra nga wire. Tapot lawas lang ang nadala sa tibok banay. Busa sila nanawagan og tabang. At tanan-tanan jud
Sa kagamitan ako sa akong pagtrabaho, mga barina. Sa Butuan City, tulo ka balay ang naog daw sa Purok 16A, Barangay San Vicente. Sa investigasyon, nagsugod ang sunog sa balay nga gipanag-iyahan ni Julito Bantilan ug mikatay ang kalayo sa ubang balay. Miabot sa 300,000 pesos ang danyo sa sunog. Nagtunong og ayuda ang Barangay Council sa San Vicente ngadto sa apektadong pamilya. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Napadpad sa baybayon sa Mati City, Davao Oriental ang usa ka dakong balyena. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Pasado alas 2 kagahapon dihang nakita sa mga residente sa Barangay Langka, Mati City, Davao Oriental ang usa ka dakong balyena nga napadpad sa ilahang baybay. Buhi pa ang balyena dihang ilahang napalgan. Busa daling gipahibalo sa mga residente sa otoridad aron masalbar kini. Una nga miabot sa lugar ang mga pulis kinsa nag-rescue sa area aron mapugnan ang mga tao nga mudugok sa maong isda aron dili ma-stress. Apan pipila ka oras sa milabay, namatay ra gihapon ang balyena. Na yung mga cellophane bags na blocking daw iyang throat. Now, dili sila matawag suffocation kay ang plastic ito, block iyang throat, dili iyang lungs. So, pwede panghawak niya pero dili pwede pag-swallow. So, pag bira-bira yung mga cellophane, sugod sila maayo ng paghangin o ginana pero tungod sa low tide, na luto sila sa painit ng adlaw. Ang maong balyena usa ka baleen whale. Gipahinumduman ang publiko nga dili dakpon og patyon ang mga balyena tungod lakip kini sa mga giprotektahan nga mga hayop nga gikabalak ang mahurot na. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang panangitanod nga si Jerry Mangansakan sa barangay Makasendig sa Pikit, Cotabato. Human kinigipusil sa mga armadong lalaki. Gitaparan kuno ang biktima sa mga sospek samtang sakay sa iyang motorsiklo dayon pusil sa may barangay poblasyon. Blanco pang kapulisan sa motibo og sospek sa pagpangusil. Sa Pigkawayan, Cotabato, usa ang patay samtang duhang nalapnos ang lawas suman na kuryentehan. Nailan ang mga namatay nga si Jesus Tagaan, 40 anyos, o kaubanan nga nalapnos ang lawas nga sila si Maynard Igcalinos, 30 anyos, o Rene Igcalinos, 51 anyos. Nakuryentehan usab ang pulis nga si Staff Sergeant Atilano Arandilla kinsa mitabang unta sa mga biktima. Sumala pa girepero sa mga biktima ang water reservoir sa barangay Bologo dihang aksidenteng nasaghira ng usa ka live wire. Sa Trento, Agusan del Sur, patay ang mag-asawang high-ranking NPA officials atol sa enkwentro talik kasunduruhan sa Purok Amerika sa barangay Santa Maria. Gila ang duha nga sila si Danny Huit alias Busyong sa Guerrilla Front North Sub-Regional Command 1 ug asawang si Nanet Catalino alias Bambam ug alias Kit, usa ka medic sa kalihukan. Na-recover sa crime scene ang usa ka 45 caliber pistol. Priso ang dispatcher nga si John Matthew Tagapulot, human madakpan sa bypass operation sa Alubihid, Misamis Oriental. Nakuhaan siya og shabu nga may kantidad og 4,500 pesos ug mark money nga 500 pesos. Natapos na unta ang suspect sa community-based rehabilitation program apan mibalik kini sa illegal nga binuhatan. Gikonsidera sab kining number 5 sa PNP PDEA Drugs Watch List. Miubos sa kapin 60,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang misaka na sa kapin 70,000 ang total COVID-19 cases sa Mindanao. 69,466 ang total active cases sa Pilipinas, sumanatala ang 9,214 new recoveries karong adlaw. Busa 975,234 na ang total recoveries. 1,062,225 na ang kinatibuk ang kaso tungkol sa 7,255 new cases, samtang 70,525 ang namatay. Sa Mindanao, misaka na sa 70,363 ang tanang kaso sa COVID-19. Mas misaka pa ngadto sa 6,691 ang aktibong kaso. Humanatala ang 61,091 recoveries ug 2,581 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, lapas 152,875,000 na ang nataptan og COVID-19. Sobra 89,627,000 ang recoveries ug kapin 3.2 milyon na ang namatay. Naglusad ang grupo sa mga overseas Filipino worker ug Pagadian City LGU gitawag nilang Peanut Butter for a Cause alang sa usa ka batang dunay leukemia. Anyang report. Mao kini ang upat ka bulan nga si Baby Justin. Apan sa iyang edad,
duna na kinidili basta-bastang sakit. Duna siya'y leukemia. Nagkinahanglan og 50,000 pesos ang ginikanan ni Baby Justine alang sa matag session sa chemotherapy. Tungod kay naglisod ang ginikanan ni Baby Justine, nagabaligya na lang kini og peanut butter aron dunay ikabayad sa pagpatambal sa bata. Matag botelya, nagkantidad og 200 pesos. Busa kinahanglang makabaligya sila og 250 bottles aron ibayad sa usa ka session sa chemotherapy. Naa siya mga produkto nga peanut butter nga gingalan gyud niya sa iyang anak. So isip kabahin og kaparte sa komunidad nga gusto ta nga makatabang. Ang grupong POGA o Pagadian OFW Global Association ang una sa mga mitabang kang Baby Justine. Pinaagi sa pag-awhag sa ilang mga miyembro nga modonar alang sa chemotherapy sa baby. Niresponde gud sila. Ilang gitawag ang tanan nato mga miyembro sa POGA sa nagkalain-lain nga nasud ug sa ako pang giingon in less than 24 hours. Atong nakabot og na-raise up ang balor 50,000 pesos. Nagtinabangay karon ang POGA ug Pagadian City LGU aron matabangan nga paspas nga mahalin ang baligyang peanut butter sa ginikanan ni Baby Justine aron masustinir ang iyang pagpatambal. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, nagigiusa ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa World Press Freedom Day nga gisaulog karong adlaw. Mga kapuso, susama sa pagpanalipod nato sa kamatuuran, panilipdan sab nato ang nagahatod sa mga balita ug impormasyon. Importante alang kanato. Importante ang papel sa media karong panahon na kay grabe ang mga fake news labi na sa social media. So dapat responsable pod kita. Okay. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa mga dagkong balita sa daghang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto mo ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.